Coordination exercise, paglikay ug pagsumpo sa sunog sa mga dagkong establishmento lakip na ang mall gipahigayon sa Cebu City Fire Office. Ani ang report. Gawas sa mga residensyal, gitutukan usab karon sa Bureau of Fire Protection ang mga dagkong establishmento sa kampanya batok sa sunog. Gipahigayon sa kabombirohan ang simultaneous fire drill sa duha ka mga mall sa North ug South Reclamation Area. Gipakita sa mga bombero isip mga responders ang ilang katakos sa pagluwas sa kinabuhi sa mga tao nga na-trap sa edipisyo. Magiyahan usab ang mga tao sa mga angayang himuon kung may sunog aron malikayan usab nga mataranta o magpanik. Kini maghatag nato og kuan, guide kung asa ta mogawas safely, kung unsay atong buhaton nga dili magpanik ang mga tao sulod sa usa ka mall. Samtang moabot sa 15 ka masunog ang natala sa Dakbayan Sugbo gikan sa Enero hangtod sa Marso, ang Fire Prevention Month. Nitala usab kini og 11 milyones pesos nga danyos. Kadaghanan nini residential ug aduna usay pipila ka commercial. Samtang gikinahanglan usab ipahigayon ang National Fire Olympics nga salmutan sa mga bombero sa tibuok Pilipinas nga sa labing unang higayon ipahigayon dinhi sa Sugbo. Ato makita ang best of the best puhon sa maong National Fire Olympics. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.